Hello. Hello. Oh, ma. Nawag sa ka, ma. Ma, kung nanawag ka, kay mangutang na sad ka, ma. Wa na ko'y kwarta, ma. Marabig ka mga atong sweldo gamay ra kaayo. Sige pag yung kaog pangutang, si pangutang, si pangayo. Wala na kwarta, ma. Kung may nga akong anak 12 ka buok sa mga, oy. Hello. Ha? Mo lag unsa? Wa na ko'y kwarta lagi ngano makikita man ka? Ha? Marilis na imong loan? 50,000? Oh, naligo na ko ma. Oh, naligo na ko. Padlong na ko niya. Oh. Hello, olay. Nana ko sakit. Nana sakit na ko sa jeep. Nana ko sa jeep ma. Padlong na ko. Di magtaxi lang ko. Magtaxi na ko. Padlong na ko dia. Paano bi? Madi ta ka angay pasagdan. Inambi ta ka. Love kay ta ka ma. Ayaw paglakaw dia. Ayaw lakaw ikaw ra isa. Delikado kayong panahon karon. Si ma. Please, ayaw pagayag ulo. Ayaw ga. Nagtaxi na galing ko. Oh, nagtaxi na. Padung ayaw hawa dia. Delikado kay panahon karon, ma. Di na ko kaya mawala ka sa akong kinabuhi. Di ay sus ma. Sus, kung wala ka, wala pug ko karon, di ba? Hulat dia. Oh, nana taxi. Nana ko sa kanto ma. Nana, sige na ma. Sige na.